patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsal. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Challenge accepted. Tungason man ang pagidawat ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang hagit ni COVID Overseer Roy Simato nga mas 0 cases na ang Dakbayan Sugbo sa mga kaso sa COVID-19. Apan alang sa mayor, why imposible kung ang tanan maghiusa og magtinabangay. Tungod niini mitanyag ang mayor nga hatagan og 100,000 pesos ang mga barangay nga wala nay matala nga kaso sa COVID-19. Ania ang report. Sa uwahing kalambuan, dunay 45 ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo nga zero COVID transmission. Apan ang pangutana, kung masustinihan ba nila nga dili malutsan og COVID-19? Mitanyag si Mayor Edgardo Labella og 100,000 pesos sa mga barangay nga zero COVID. Kini magsugod sa Nobyembre 1 hangtod sa katapusan sa Disyembre. Akong pahibaw ng atong nga kabarangayan nga the city government will give an incentive of 100,000 for each barangay nga makaregister og zero COVID case starting November 1 to December 31. Kiniisip pagsanong sa hagit ni COVID Overseer Roy Simato nga mamahimong zero case ang Cebu City. Admitido si Labella nga tungason pa kaayo ang tahas apan way imposible kung maghiusa og magtinabangay ang tanan. Sa yun ini, ihatagan og perfect score ni Simato ang Dakbayan sa Sugbo sa COVID response tungod sa nagkagamay nga kaso sa COVID. Apan, giginhanglan nga dili mo kumpiyansa ang Dakbayan aron dili mo saka og balik ang COVID-19. Nakita man niya ang concerted collaborative effort which has resulted in the flattening of the curve, and for the last 10 days we had zero mortality. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagkaminos man ang mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Mandaue, apan bisan panini nangandam gihapon ng City Hall sa posibilidad nga musaka pagbalik ang mga kaso sa coronavirus disease. Si Chelo Valiera sa report. Sa talaan sa Department of Health Region 7, aduna nalay 76 ka-active cases sa COVID-19 ang Dakbayan sa Mandaue. Nakatala usab og dugang 4 ka kaso samtang 14 ang recoveries kagahapong adlaw. Misumada na sa 160 ang nakalas tungod sa dugang 13 sa miaging adlaw. Nagkaminos man ang mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Gihangop ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez ang pagtugyan sa Department of Public Works and Highways sa gitukod nga isolation center. Itagana kini kun musaka man pagbalik ang mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Para nako, it's better to be prepared, no? It's better to have it and not need it than to need it and don't have it.
Samtang gipahibaw sa mayor, ang dakbayan na ang mugasto sa pagpadagan unya sa isolation center. Si Attorney John Edu Ibanez, Executive Secretary sa mayor, mipasabot nga ang gahin sa pagpadagan sa Mandawi City Central School Isolation Center mao'y gamiton nga gahin sa pagpadagan unya sa Mandawi City Isolation Center nga makapahilo na og 60 ka pasyente. Iyang gipahibaw nga hinay-hinay na unya ang mga COVID-19 patient sa Mandawi City Central Isolation Facility ngadto sa isolation center sa pagtapos ning buwana aron maggamit na usab sa tunghaan ang mga classroom. Yang kana nga budget maurasan na siya gamiton para sa pagpa-operate sa ato ang mga isolation facility kung magamit na. Uban ni June Solon, Chelo Valena, Balitang Bisdak. Lalaking gusto motabang sa silingan sa pagpagawa sa prisuhan na priso na hinoon. Human misuway og suborno sa pulis sa Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Napriso kining messenger sa usa ka surety insurance company human ni suway pagsuborno og 500 pesos ngadto sa pulis nga nagbantay sa custodial facility sa Talisay City Hall. Si Rico Lisondar, 41 anyos, titugan nga gusto lang unta niya nga personal makaistorya sa iyang silingan ang usa sa mga piniriso alang sa himuong piyansa. Apan gidid-an siya og ipasabot sa pulis nga sukad sa pagsugod sa pandemya, gidili sa Talisay City Police ang mga dalaw isip pagsunod usab sa mando sa IATF. Apan imbis mo patuo ni tunol na hinuon og 500 pesos si Lisondar sa nagbanteng pulis. Hindi siya sagdoon ako. Sir, gidunol dito ang kanang kuan ba? Isikat akong kamot. So man ko, ay paginana mo sa mga nakaminos mga nako. Ni kuan ra ko niya ni hatag. Di man day pwede mamo ko kan. Dili day pwede nga mo hatag taginana. Oh, mga ilan ko pasaylo ni sir ma'am. Kay sama na naikan man ako. This is a testament firm that we are the police in Talisay values integrity and we don't want to meddle ourselves with this kind of illegal activities. Dugang ni Pilari nga nitugot man gihapon sila nga mahatdan og pagkaon ng mga piniriso. Anaw usab sila electronic dalaw kun paggamit sa laptop o cellphone sa pasilidad aron maka-video call og maistorya ang pamilya sa piniriso og bisan gani sa pagtambong sa hearing sa kaso. Kasong attempted corruption of public official ang gipasakang kaso batok kang Lisondar. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Aron pagsiguro nga wala matakbuhi sa bird flu ang mga binuhing manok, pabo ug itik sa Olango Island, Regional Bird Flu Task Force mipahigayon og random blood sampling sa maong dapit. Siluan Mayrundina sa report. Sukad niya itong Miyerkules hangtod kagahapon, gisusi sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Bird Flu Task Force ang tulo ka mga barangay haduol sa Bird Sanctuary sa Olango Island aron makapahigayon og random blood collection o cloacal swab sa mga manok, pabo ug itik sa dapit. Kini naglakip sa Barangay Sabang, San Vicente ug Santa Rosa diin nakakuha sila og dulan sa 150 ka mga samples. Ang dugo, murag karon pa to i-kuan nila, i-prepare, so I don't know og kanusa pa to makuan kay ang taga-laboratory man ato ang mo kuan sa mo process. Matod ni Dr. Janice Togonon, City Vet, sa pagsusi nila sa dapit, nabantayan nilang may mga migratory birds na nga nakaabot sa isla. Sagad sa mga migratory birds nga mudagsa sa Olango Island matag Oktubre hangtod sa buwan sa Pebrero, gikan sa nasod sa China nga nakasinati og bird flu. Ang pag-monitor dito sa mga farmer o mga backyard raisers, especially sa mga chicken bitaw, na namuhi dito, so far wala man sila nakuanan kad na namatay, na nagluya nga mga especially ang mga migratory birds. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. We heal as one site dormitory alang sa mga health frontliners sa Dakbayan Sugbo gitugya na sa DPWH ngadto sa city government. Haruhay og kompleto sa mga kagamitan nga maghatag og kasayon sa mga health workers nga magatiman sa mga pasyente. Ani ang report. Kini ang pasilidad nga gitukod sa Department of Public Works and Highways nga nimutang sa North Reclamation Area sa Dakbayan sa Sugbo. Gitawag kini og We Heal as One off-site dormitory nga bag-o lang nahuman o gitugyan ngadto sa city government.
Gipahigayon ang turnover ceremony sa mga opisyal sa kagamhanan ngadto na sa syudad pinaagi ni Mayor Edgardo Labella. Aduna kini unom ka unit nga naitag 16 ka kwarto nga kapuy-an sa mga health workers nga gustong mo-star. Well, of course, simbak ko lang kung mobalik og daghan, God forbid, quarantine facility gyapon. Gipakita ni Yvonne Kanya ang sulod sa dormitory. Doon na kini double deck nga higdaanan apan usa lang ang mahimong mookupar. Ana ay kaugalingong closet, CR ug aircon. Hamugaway usab ang kitchen area nga kompleto sa kahimanan ug anaosay laundry area. A priority nato ang CCMC and CCQC personnel, doctors and nurses. So naatay mga guidelines kung pwede na yung mga sobra nga space diri, diha na pwede makasud ang ato mga private personnel. Tapad sa dormitory ang usa ka unit nga off-site isolation alang sa mga magpositibo sa COVID. Apan giklaro sa tagdumala nga negative pressure ang ilang mga pasilidad. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pito ka mga COVID-19 temporary treatment and monitoring facilities nga proyekto sa DPWH na turnover na ngadto sa mga local government units. DPWH 7 Assistant Regional Director mipasabot sa pagkalangan sa maong mga proyekto. Si Luan Merondina adunay live report. May Yes, Bob, human sa kapin 3 ka buwan, hingpit nang na-turnover ang 7 ka mga COVID-19 isolation facility sa Metro Cebu nga mo kantidad sa 294 million pesos. Pasado alas 9 ganihang buntag, gipahigayon ang blessing og formal turnover sa isolation facility sa Mactan Cebu International Airport. Gilangkuban kini sa duha ka mga units nga dorm type alang sa mga medical personnel nga hitsa sa mga gamit ug may 32 ka mga beds. Mukantidad kini sa 28 million pesos. Samtang laing duha usab ka units nga may 32 bed capacity usab ang magsilbing isolation facility alang sa mga COVID patients sa Mactan Cebu International Airport. Mukantidad kini sa 26 milyones pesos. Proyekto kini sa DPWH o gitugyan ngadto sa Mactan Cebu International Airport Authority. Dungang gipahigayon ang blessing og turnover sa prefab medical facility sa Dakbayan nga nahimutang atbang lang sa Hoops Dome. Susama kini kadako sa facility sa airport nga may 32 usab ka mga COVID beds alang sa mga pasyente ug laing 32 usab sa mga medical staff. Ang situation din dili gid siya pareho sa hospital nga dunay come and go and mo bisita. Wala tay bisita sa ato mga pasyente ug mabutang diri. Ang ato yung nurses ug doctors are allowed to handle the cases. Gipasabot ni DPWH 7 Assistant Regional Director Mario Montejo nga nalangan ang pagtrabaho tungod kay ang mga prefab nga materyales ato aman sa kauluhan nga apektado sa ECQ. Gipasabot ni Montejo nga dili mahulagway nga awahin na ang pagpabarog sa naasoing medical facility ning padayong pag-us-us sa mga COVID cases dili lang sa Lapu-Lapu apan lakip na sa tibuok Sugbo. Wa pa ta ka siguro unsay dagan ani nga kuan. Di man siguro too late po na kuan man siya magamit gihapon lagi. Nang hinaot nga di magamit. No? It's our wish nga di magamit. Pasabutan na di magamit kay wa na tay COVID cases. But despite the fact, andam gihapon ta. Kahinumduman, niadtong buwan sa Hulyo 3 pa, gisugdan pagpabarog ang medical facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan karong adlaw lang na turnover. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, samtang padayong pang nag-ubos ang kaso sa Dakbayan ug wala pay mga pasyente nga gipahimutang karon dinhi sa isolation facility, ipakural niya ang tibok dapit aron masigurong mapreserbar kini ug way madaot og mga wagtang nga mga butang. Sa pagkakaroon, 68 na lang ang active cases sa COVID-19 sa Dakbayan, kay naka-recover na ang 2,248 sa kinatibuk ang 2,433 COVID cases sa Lapu-Lapu City.
Bab gawa sa duha ka mga COVID-19 isolation facility diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, may usa-usab ka isolation facility sa Dakbayan sa Mandaue nga nahimutang diha sa may North Bus Terminal. Usa-usab sa diha sa may North Reclamation Area, may usa-usab diha sa APAS ug usa diha sa PNP Command kining sa Correctional Institution for Women ug usa diha sa may SRP sa DPWH. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Gibisita karong hapon ni Environment Secretary Roy Simato ang kanhi Umapa Dam site nga nahimo na nga usak ka Mandaue Green Learning Park o Eco Park. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez nga nadasig sa Secretary Roy Simato sa pagbisita kaniadto nga dam site human masayod nga gihimo na kining usa ka eco park. Gipadayag sa mayor ang dakong kausaban karon sa gisirad ang dam site tungod kay kaniadto daw susama sa bukid ang mga basura. Apan karon nausab na ang dagway tungod sa lain-laing mga kahoy ang mga ornamental plants. Na-impress siya kay gikan sa kana murag yung nagbukid diha mga basura unya ang methane gas emission hilabihang grabiha. Samtang magsilbi usab unyang learning center ang Eco Park tungod kay dinhi itudlo ang mga pamaagi aron mapabilin ang kalikupan. Buksan unya ang center sa publiko aron mas daghan pa usab ang magkat-on sa mga pamaagi aron mapanalipdan ang kalikupan gikan sa pagpangabuso. How to handle our waste, how to segregate unya ato sang butangan unya later no og mga kuan nga kaning bahin sa mga biodegradable. Uban ni June Solon, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Mga batan-on sa Dakbayan sa Talisay ang usa sa mango sa pagsumpok sa pagpuyanap sa illegal nga drogas sa syudad. Ang report ni Femery Dumabo. Kay halos tanang mga bata ug batan-on karon aduna na may mga Android phone ug mauman gani kanunay ang giatubang. Maong gamiton kini sa bag-ong natukod nga Local Youth Development Office sa Talisay City Hall ug sa Talisay City Police Office sa ilang kampanya batok sa ginadili nga drogas. Sa gihimo nga tigom ganihang buntag sa pangu sa kapulisan ug LYD officers, natuki nga buhion pagbalik ang kabataan kontra droga ug terorismo. Karon nga nalawag-luagan na ang quarantine status usa sa gipangandaman sa kapulisan ug sa LGU dinhi sa Dakbayan sa Talisay nga dili mabiktima ang mga batan-on sa dekadang illegal nga kalihukan, ilabi na sa illegal nga drogas. Matod ni Pilari nga lakip kini sa Oplan Limpyo Talisay sama sa pagpadeklarar sa mga barangay nga drug-free. This time, we will not be complacent. We will not allow the re-emergence of illegal drugs by making sure that all sectors in the society will be with us against the fight against illegal drugs. And the youth will be one of the most the strongest sectors. Kahinumduman nga Pebrero ning tuigan nasikop ang usa sa mga SK chairman sa Dakbayan sa Talisay ug gamahan niini nga chief tanod usab tungod sa pagkalambigit sa ginadiling drogas. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Dugang 32 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad kagahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, upat niini sa Dakbayan sa Cebu, napu sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, samtang upat sab sa Mandaue City. Tungod niini miabot na sa 10,196 ang total cases sa Dakbayan sa Cebu, 2,447 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,537 sab sa Dakbayan sa Mandaue. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, nadugangan og duha ka bag-ong kaso sa Bohol, siyam sa lalawigan sa Cebu, samtang tulo sa lalawigan sa Negros Oriental. Walay mga bag-ong kaso sa Siquijor. Sa dugang mga kaso, misaka na ngadto sa 21,955 ang confirmed cases sa Region 7. Misaka sab ang mga active cases sa 906 sa rehiyon. Misaka hinuon sa 19,720 ang recoveries human sa dugang 28 nga nangaayo. Sa Pilipinas, misaka na sa 363,888 ang mga kaso, 312,333 ang mga recovered na, samtang 44,772 ang active cases ug 6,783 ang nakalas.
samtang miabot na sa 41,696,520 ang global cases, 28,345,328 ang mga nakarecover, samtang 1,137,204 sab ang global deaths. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pagtuo o pagtinabangay sa mga talisaynon ang gibutyag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga nakatabang sa pagkunhod sa kaso sa COVID-19 sa maong dakbayan. Aduna na 5 ka mga aktibo nga mga kaso sa COVID-19 ang syudad. Gikan sa 982 ka mga kaso, konfirmadong mga kaso ug wa nay nadugang nga mga bag-ong kaso. 879 ang mga nakarecover o 98 ang natalang mga nangamatay sa maong matang sa Baratian. Pabilin usab nga COVID-free ang Talisay City Jail. Nahulikam kining gihulagway nga bag-ong modus karon sa pagpangilad sa kuha sa dashcam sa usa ka taxi nga gimaniho ni Harley Branzuela. Hinay ang padagan ini samtang nagsubay sa daan sa Pangadiban sa Dakbayan Sugbo kagahapon. Sa kuha sa iyang dashcam nakita kining lalaki nga wide gisulob nga t-shirt nga nagdagan paingon sa tubangan sa taxi dayon hasmag. Pag nagpahug dayon balik na usab og hasmag sa tubangan sa taxi. Sa wa mohonong si Branzuela sa kahadlok nga kulatahon siya sa lugar apan nagpablatter siya haduol sa police station og mireklamo sa Pahina Central Barangay Hall. Giingon nga ang maong lalaki nga midasmag ang nag-una pa og pablatter nga nahit-anran kini. Ang wiper sa taxi naguba. Sa Eastern Visayas Region 8, nadugangan og 96 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang natala sa Department of Health Eastern Visayas alas 7 kagabi. Tungod niini, misumada na sa 6,151 ang total COVID-19 cases sa Eastern Visayas. 5,260 usab ang total recoveries, human matala ang 52 ka mga dugang recoveries. Samtang misaka na ngadto sa 876 ang active cases. Sa 96 ka mga bag-ong kaso, 28 kanila nagpositibo og balik sa gihimong re-swab test. Sa bagong mga kaso, usa sa Tacloban City, 18 sa Leyte, 33 sa Samar, 2 sa Eastern Samar, 37 sa Northern Samar ug 5 sa Southern Leyte. Sagad gihapon sa mga bagong mga kaso sa COVID-19, mga close contact sa una ng mga nagpositibo sa virus. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong buntag sa tanan ug mo kini hintang sa atong panahon karong adlawng Biyernes, October 23, 2020. Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Sodel na kanhing bagyong Pipito ug ganihang alas 3 sa kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 520 kilometers west sa Northern Luzon. Naakini sa typhoon category din adunay gikusbong hanging 140 kilometers per hour o pagunos nga moabot og 170 kilometers per hour. Samtang aduna po tayo monitor na usa ka low pressure area ug ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 1,145 kilometers silangang bahin sa Mindanao. Ug posible kining makasulod sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw ug base sa forecast aduna kini kay gayunan nga mahimong usa ka bagyo sa mosunod na mga adlaw. Magpasulabi ang kainit sa mga probinsya sa Visayas, diin aduna lang kitay mga panagsang pagpanag-om pero posible gihapon ang patak-patak na mga pag-ulan pagpanugdog ug kilat labi na sa hapon ug sa gabi. Alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug sundaw sa mga atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Mao ka na nga tuwang weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delfin. Daghang salamat.
Nabara sa pipila ka mga minutos ang Dan Plaridel habig sa barangay Umapad dihang naatrasan sa usa ka trailer truck ang mini fire truck sa barangay Ibabaw Istansya alas 10 kaganang buntag. Sa kuha sa CCTV sa Mandaue City Command Center nga nagdagan subay sa Plaridel Street na holy cam ang pag-atras sa maong trailer truck sa mini fire truck nga gituang mo U-turn unta sa maong Dan. Gawa sa duha ka armas ug duha ka sachet sa giduang shabu nga nahanaw dihang gilungkap ang Lapu-Lapu City Prosecutor's Office. Nahanaw usab ang 38,000 nga salapi sa usa ka piskal kini ang nasubay sa investigador sa Police Station 3 sa gihimong inventory sa City Prosecutor's Office sa mga nahanaw nga butang. Samtang nakikilayon karon ang kapulisan sa mga establishmento haduol sa Hall of Justice nga may CCTV camera. Kahinumduman may CCTV camera unta sulod sa City Prosecutor's Office apan nasuta nga wa kini makarecord sa insidente. Mamasin ta nga sa mga neighboring establishment makakuha mi og CCTV footages, then pabuton sa nato ang katong result nga gisubmit sa crime lab. Nadawat na sa 13 ka mga cream of the crop scholars sa Talisay City Hall ang 20,000 pesos nga allowance alang sa unang semester. Sila ang mga tinunan nga migraduar sa high school with honors apan mga kabus ug way ikagasto sa mga kurso nga ilang gikuha sa mga universidad. Gitabangan sila sa Talisay City Government nga makabot ang ilang mga pangandoy. Ang 20,000 nga allowance wala pay labot niini ang tuition fee ug miscellaneous fee ning tuiga. Pawikan nga gihulagway nga olive Ridley sea turtle na dagsa sa Maytanyon Street sa Bato, Toledo City. Nabangalan kini sa mananagat ug mauna ang mipahibaw sa taga-sentro. Sa pagsusi sa maong pawikan, adunay nakuha nga tutunlan nga pisi ug taga gibana-bana nga 35 kilos ang maong pawikan. Buhi ra hinuon kini ug gibalik usab dayon sa dagat. Cebu North Bus Terminal nga karon kasamtangang gihimong Mandaue City Isolation Center mauna unya ang barugan sa Government Center sa Dakbayan. Mato ni Mayor Jonas Cortez nga sa dapit pabarugon ang Government Center. Tukuron usab ang bag-ong Barangay Hall sa Subang Dako Fire Station ug Barangay Gym. Hinon gipasabot ni Attorney John Edo Ibanez, Executive Secretary sa Mayor nga dili pa matukod ang Government Center hangtod nga matapos ang suliran sa COVID-19. Bisan pa man sa tabing naon na sinating pandemya, kinahanglan gihapon nga magpadayon ang mga tao sa pagpalambo sa katakos labi na sa pagpangita og bag-o mga pamaagi aron na makasabay sa kabag-uhan alang sa kalambuan. Subay nini gisubhan ang Innovation Center, Technical Education and Skills Development Authority kung TESDA sa Central Visayas. Mato ni TESDA Director General Isidro La Peña nga labing kining regional labi kining regional center nga sa nasod nga moabag sa mga ahensya o sa mga technology institutions. Laing urban port community sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gibisita sa GMA Regional TV alang sa Kapuso Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Ania ang report. Atol sa pagpangapod-apod sa gasa sa GMA Regional TV team sa Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City. Emotional namong naila-ila si Rolin Peñar, 37 anyos, nga grabe kaapektado ning panahon sa pandemya. Tricycle driver ang iyang bana nga mukitag sa kagatos ka pesos kada adlaw. Tungod sa kalisod sa sitwasyon, ilalang gisigo ang maong kita, alang kanilang magtiayon o sa ilang upat ka mga anak. Lisod jud. Lisod gid kay may ako manggumbana kay drive drug sika then ang uban baya ka nang wala na trabaho. And then mo income na lang siya og 100 ka pinangadlaw din. Lisod jud. Lisod jud ako ang nagian. Maong malipayon kayo siyang midawat sa mga masustansyang utanon, sama sa talong, kamatis, kalabasa, alugbati, malunggay, karot, suguban pa nga dalit sa Kapuso Network. Usa ka tibuok manok og supplement sa sabgikan sa private partners ug sponsors. Ang bag, tagsa-tagsang giputos o gisukipan og mensahe sa paglaom sa GMA TV Balitang Bisdak teams og anchors.
isip kabahin sa pagselebrar sa ika-70 anibersaryo sa GMA Network. Uban ni Rod Prado, Philip Patricio ug Kent Pipito. Ako si Tamari Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Tibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdano. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Og 63 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso and happy weekend.